Ha? Malayo kay Okay. So, sa kanang giingon, dili man tanan magtapos raman. Ha? Di man pud tali mahitabo nga mo surrender na lamang pud ta. Mao bitaw ni Spread Amora nga, ha? Bisag usahay. O na, tinuod. Hulgao na ta. Naiuban, mangitag rason nga masamok si Fred Amora. Buhat-buhatan tag mga sala o buling-bulingan ang atong pangalan. Ha? Aron kuno muhilom kita sa pagyaw-yaw kalabot sa mga milagro sa gobyerno. Apan kaluoy sa Ginoo, mga higala. Tita. O, Ginoo man gyud ang atong kasandigan. Kinsa man gyud mo labaw? Kanang mga politiko ay bobeda. Kanang mga politiko maingon lagi nato, ha? Nandito pa sila ngayon. Hawd pa sila karon. Ha? Namayagpag pa sila sa gahom. Ha? Naglutaw pa sila sa kalangitan sa panganod sa ilang kalampusan sa politika matud pa. Apan mga higala, ang tanan dunay katapusan. Ang tanan dunay katapusan. Ha? What comes up will come down. Tinuod na. Ang musaka, muabot ang panahon nga mukanaog ra gyapon kana. Ha? So mo na, mga higala. Ayaw mo kawag paglaom. Ha? Kay naay politiko nga perti karon saka kaayo. Apan di ta kabantay, mukalit lang nagtibugsok. Ha? So, kung dili nato kaya, mga katawhan, nga sumpon ang kadautan sa kalibutan. Tibok kalibutan na lang. Kung dili nato kaya, no? Dunay labaw pa, mga higala. Duna pa'y mas magamhanan. Gahom nga way makapugong. Ha? Way makababag kung ang kapalaran, ang kahitasan, mauna ang magsudya. Di ba? Kung ang Ginoo, mo ni klaro, ang Ginoo na gani, ha? Di nakagwanta ang Ginoo, ha? Ang mga tao di na mutuo, ang Ginoo mismo ang mupahamtang sa silot alang kanato. Panag.